ahos, kamatis, sibuyas bombay, luya, at sal. Mao na nga itong mga lamas nga gamiton karon mga lodi. Ready na na ato nang hiwa-hiwadaan kay magluto tag iskabitsing isda. Ang isda nga atong gamiton mao ang barilison. Naka-ready na tanang sangkap na to diha mga lodi ha. Ang ato po ding isda diha na prito na to daan mga lodi. Naatay tubig nga gibutang sa baso, tapos gibutangan po nato og tasty boy. Kaya nga atong plano karon magbuhat ta daan og sauce. Timplar to daan sa tubig mga lodi. Gamit ta og tasty boy instead nga pure harina. Kay para medyo lapot-lapot ang atong iskabitsing isda unya. Nagdagdag po ta dina og powder na paminta. Ano lang, simple lang kayo. Butang pud ta og tuyo. Estimiton lang nimo pagbutang. Di na po kayo nimo daghanon, di po kayo nimo gamayon. Tama-tama lang gud, depende na sa imo ha, sa imong panlasa. Then suka, suka. Tara na i-shake na to. Kay para ma-mix ang katong gipamutang nato sa tubig. Karon nagpainit na ta og kaha. Kanang kaha mga lodi. Panahon pa na sa ako ang lulo sa akong lulo. Kumbaga murag sintinyan na mga lodi ba, makagaba na. Paborito ka na akong gamiton kay ngano. Pag once ka kini akong gigamit, murag ma-feel na ko nga medyo lami ang ako ang luto ba. Kawa lagi. Nagdagdag ko dahil tadya og use oil mga lodi. Kana nga use oil mao na ato ang gigamit kanina sa pagprito sa isda. Atong gidagdag diha kay sayang man pud og atong ilabay. Mahal ra ng mantika. Sugod na dahil tagisa mga lodi. Isahon na to na tanang lamas karon. Hinahina na to naglunod. Di lang na to biglaon. Kita ninyo. Aragod, simple. Mura rin kag nagdula-dula mga lodi. Pero after anak, busog na ang katapat anak. Butang tagamay tuyo mga lodi. Tauran lang nato na. Then atong gidugmok-dugmok diha ang kamatis. O akong ginabuhat, pinadugmok din ako ng kamatis. Palata na ako ba? Para amag jud kaayo ang lasa sa atong iskabitsi ba. Ano ra ka simple. Kita niyo daghan-daghan kay taglamas nga gamit no. Kay damor na dagag lamas, damor nga lami pud ang ato ang timplada sa ato ang iskabitsi. Dagdag tag tubig ya mga lodi kay magpabukal ta. Butang na pud nato ang ato ang piniritong isda nga barilison. Ang ato adeng isda mga lodi murag ni kaging ni sa akong pagluto ganina. Kalas kawa lagi oy. Na overcook ba. Karon lunod na pud nato ang ato ang gitimpladaan nga sauce. Pabukalan nato ng mga lodi ha. Medyo taod-taod ang atong pagbabukalan ng mga lodi, magpabuso-baso nato ang sauce. Kay para mahumok-humok pud to ang ato ang nakaging nga piniritong isda. Taod-taoran na gud nato. Timpla na ta diha. Kita na natong kalabasan ron ani ba sa kalami ni. Tanga na tog asin, bitsin, then butang-butag ka ng asukal mga lodi kay basta iskabitsi butangan magud nato nag-asukal. Depende kung sa inyong ginabutang, depende na sa nagaluto para ako asukal akong ginabutang mga lodi para tamis-tamis po tong iskabitsi. Mao man gid kasagaran sa iskabitsi, medyo tamis-tamis. Then paminta, dagdag na putag paminta di mga lodi kay murag nakita na kung kulang kung paminta. Okay lang gud. Antod kita ninyong bukal-bukal mga lodi astang lamiya bukal-bukal butong baon yan ay burut-burut di ay galasgaw.